Hi guys, padung mi karon sa school ni Akio. Hi guys. Padung nami eskwelahan guys. Nanami sa school ni Akio guys, mga 3 to 5 minutes ra ni by car. Hi guys, so nahatod na namo si Akio guys, insaning balik mi gawas kay alas 10 pa man magsugod ang Sotsuen Shiki. Sotsuen Shiki graduation ceremony sa nursery nila guys. So ning gawas mig balik, balik na to namo sa Akio mga alas 10. Kanang Sotsuen Shiki guys, kay graduation ceremony na sa nursery guys. In the sunod anak kay elementary na sila. Si Akio kay last year na niya karon sa nursery, in the next year kay elementary na pud siya. Unsa mo balik mi sa school kay 10:30 kay na daw istorya ang teacher nila ni Akio. Pero day pud sa nursery guys kay na sila 1 week nga Haro Yasumi. Kanang Haro Yasumi guys kay spring vacation sa nursery. Mo nang wakoy duty na absent ko kay sa Akio hanggi pa absent po sa eskwelahan. Pwede raman po guys ipasad sa nursery pero hanggang pa-absent sa Akio. Pwede ra po ipabantay sa magdara og binto. Pero kay pwede raman ko mo-absent sa trabahoan kay di man po busy. Na-absent na laman ko. Guys, kanadayang Haro Yasumi, ang gitawag na diri sa Japan nga Haro Yasumi, spring vacation na diri sa nursery guys. Murag 1 week kapin man siguro na kay balik sila klase mga April 4 naman, dyan mo nataas og bakasyon sila. Pero, ang mga mama guys na gusto mo trabaho or ang mga mama nga di pwede mag-leave sa trabahoan, na may uban nga trabahoan nga busy ka di tugtan og leave, muna pwede nila ipabantay lang anak sa nursery. Nara may mga maestra guys, pero magbaon ang mga bata, magbuhat og binto ang mga mama, inja na po na bayad guys sa eskwelahan. Kaya di naman sila normal class guys, murag special class na sa mga mama, sa mga bata nga ang mama kay busy, magtrabaho, di pwede mag-leave. Munang napoy bayad ang teacher anak guys, magbayad sa school. Inja kay ako kay pwede raman ko mag-leave kay di man mi busy, inja gitugtan naman pud ko. Munang gipa-absent na sa Akio para maka-straight pag kukuan ba di makatrabaho para kauban naman ni Akio kay ganahan pud ko nga di sa ko magtrabaho kay murag straight naman ko sig trabaho char. Pero tagkuan naman gud pud ang oras sa trabaho guys, 5 hours ra, 4 days ra pa dyan in a week. Ganahan lang ko, wala lang feel lang na mag-leave og task kadto nga leave kay chance man kay sa Akio bakasyon man dyan tugtan naman sad ko sa trabahoan dyan isugot ra pud si Takuya mo nang naka-leave ko. Muna ang bakasyon po sa Akio, last din ni karon sa balik mi April, taas may bakasyon. Balik ko na po nato sa Akio, unsa na pa may mga lakaw-lakaw ni Papa, mga side trip, kay mga importanteng mga asikasuhonon. Balik ko na to sa Akio sa mga alas 10:30. Mag-grocery na laman dahil mi una guys, before mi magkuha ni Akio, labong was Akio ba chance na mo, kay kung nas Akio guys, masikon sa rep pamuniton wal na grocery mi. Pero kung naadyan siya guys, kay okay naman sad ko kay murag kalipay mong gud nila, murag langit na para nila bang makapamalit makapag-grocery. Pero karon kay chance man nami oras sa Akio na sa school, so mag-grocery na laman mi daan. Kung ako duty sugod pag Sabado taman April 3 masigabong bakasyon. Naatagla mo guys, arita mag-grocery diri kay bratura diri ay mega discount lamo yarn. Murag ubay-ubay buhol jud among gipamalit da. Wa man koy duty guys, napadud si Akio sa bahay. Si Papa panggabi pa jud, magluto pa si kubaw ni Papa. So kinahanglan jud mag-grocery ubay-ubay buhol. Then sunod guys kay nami gasoline station. Magpagas laman gapon ko guys, masiwa koy duty kay just in case kung gamitin ang sagdanan na ay gas. Padung nami balik ni Akio guys, tan-awan ninyo ang river ay. Inani ka malinawon ang Japan guys. Malinawon nga mingaw. Hilom kazi lang lugar di ba sa limpyo. Mo ni Japan. Kung ganahan mo mag-Japan, ilaban nyo na yan. Kaya kung inigapot din sa diri, laban Japan. Laban Japan. Laban Japan. Laban Japan. Laban Japan. Namis bye guys, amo saning ibili ning mga grocery ay. Kani kay nandawat ni namo diri silingan namo batapad namo nga kwarto. Kay mohawa naman sila diri sa among gipuy-an mo ning gitagaan mi ani. Inana diri sa Japan guys, murag way of pasalamat nila ba. Kinsa na ni namo tiwasan guys, inigbalik na pud namo kay wala mi oras. O balik na mi guys, kauna namo si Akio. Guys, kani si Jakay, danggo ang tawag ani. Pagkaon na siya sa Japan guys nga made of glutinous flour. Ato nang ihatag ni Akio, anzay ni kumanin sa eskwela. Balik na mi sa school ni Akio guys. Naka nito miro di siya Papa. Ansa to mi sud mag-parking guys. Ay.
Diri na laman mi. Ingon man to ang teacher nga tumisod mag-park pero lock man ang gate. Alita mag-park diri guys ay na mga sagdanan dira anhata sud mag-park. Baku. Dikira yo. Mo ni eskwelahan ni Akio guys. One last year na laman si Jan next year. Aw this year magsugod na next year mahuman na. Sunod elementary na si Jala na pong eskwelahan. Mo ni nakanindot diri sa Japan guys kay na sila gitawag nga nursery ba para ang mga mama nga gusto magtrabaho kay makatrabaho sila mo bantay sa bata. Pero depende pud sa mama guys ang ubang mama ganahan og taas nga oras, pwede pud taas nga oras na mo bantay man sila naman sila overtime pud pero additional bayad. Pero kung ganahan ra kag nubo nga oras, pwede ra pud para nahon nubo ra man kog oras kay karga man ko ni papa. Mo nang 5 hours sa Akio dire sa nursery. Aw 6 hours. Unsa nakanindot pud guys kung isod og nursery ang bata guys kay si Akio gisod na mo og nursery kay dito ni na nahasang ijahang language ba ijahang Japanese. Mas daghan si jag nakatunan nga mga words. Ang bata dire sa Japan guys kay kuan jud ang ilang nursery ba kanang i-build ang character. Mo ni nakanindot nga isod pud ang bata dire sa nursery guys kay makaton pud sila og disiplina dire sa school ba kay lahi ba ang disiplina sa bay og sa dire sa school. Kaya ang sa school pud na pud sila disiplina sa school sa pakisama sa na sila'y time nga gisunod pud guys na sila'y routine everyday discipline ba dyan na nga i-follow nimo ang routine everyday diri sa school. O sa pa jud guys nindot pud para na kay sa una kay hapit man pud ko magtulo ka tuig way duty guys kay di mo sugod si ta kuya mo trabaho ko ba. Laay man gud pud ko nakasbay guys labi na diri sa Japan kay diri sa Japan man gud kay ikaw ra isa kamirang duha ni Akio madyo naman sa Pilipinas kay namon tay daghang makastorya. Bahalag nubo ra nga oras guys ba at least malingaw ko sa trabahoan ako yung mga katabi mga ubang Pinay mga hapon na ba kay kung nara ko sa bay total nubo ra man ang oras naman gahapon ko time ni Akio unsa upat ra pa jud ko kaadlaw na ko tulo ka adlaw nga full time ko ni Akio. Panahuman guys ay みんなが言うお仕事だよ。はい。いっぱい言ってみる？もうね、どうぞ。So humana ang school niya Akio guys, humana ang ceremony. So banana mo si Akio guys. What will you say? Naata diri guys sa Ituyukado. Naata diri guys kay si Akio nagbinatan man sa school. So na si Zai gift. Akang nandik omo chakati ko riro no? Gambata kara. So gambata kara to ikos takara ne. Dakara presento mo rairo no. Palitan si Jag duwaan ni Papa kay nagbinaotan daw sa school. Na si Zay Gef kay nahumani jang 1 year nga naningkamot daw si Za. Pinana pa sa gambata kara daw. Duha ni jang gibit-bit guys, pero isa ra mong bayaran ani. Naghilak in town. Naulian na mong bata ay nagmaoy na kay gustog duha sa di man napalitan og duha. Nanghilak siya pero naulian na. Nana mong order guys, na Miss Macdo na nga paniudto. Mga unta. Nibalik na ijang sigla guys, nagduwa-duwa na. Si Jan na nag-video si Jan kaugalingan guys. Gitugtan na si Jan gunit ang cellphone guys. Kaya nangaon pa mini papo pa may nahuman. Looy ba dyan si Jan guys, kanang muhilak si Jan kaya di mapalitan sa Jan gusto tanan. Pero kinahanglan man guna sa limitahan guys para di mas spoiled. Mo na bahalag muhilak si Jan guys, basta mayan gani kog di dyan na mo palitan. Total maulian naman po si Jan matagtauran na. Padung na mi uli guys, mura to among adlaw karon. Salamat sa pagtanaw. Bye! God bless everyone!